不好意思，不好意思，没忍住，没忍住，再好来一次，好，再来一次。一想到你，我。Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Dito yung problema, dapat na ito masolusyonan. Kinahanglan nga kita maningkamo ta para sana problema. Hoy! Dili mo, naminaw mo na kuha. Ha? Naminaw mo na kuha. Bawa na ah. Natay problema. Dapat na itong solusyonan. Kabantay ka itong pagkuhan nga na inireklamo na to. Oh, katong naging adlaw. O katong butiti ba? Oh, Itong butiti yun, anak ba? Dako lang lawas. katong gikigwa. O kato. Oh, unsa man Dapat kita magbuhat ng aksyon na. Ha? Nya. Ato na sabutan dito sa atong opisina para makuha to na. Nya dapat kato sila tulo or 15 atong mga tawanan makuha na to. Ato silang taga-aksyon. nya ang problema, wa man kadumdum sa ilang mga balay ato nila. Ay kaguol, kaya ang problema niya dungagan pa din ang problema. Problema na na. Oh, nya sublad, sulbado na to. Makaya mo ka? Kaya ka na. Kaya na sumnaw. Yeah, okay. Ito ta. Oh, na, terus. Asa nam to kung wheelchair dere? May wheelchair rider ito. Ah, kuha to butang dere. Diri. Diri sabutan to. Matay ka. Atong kining singan atong No, barangay hall. barangay hall ba? Oh. Limpiwan ko niya itong naging simana. Tarong puti naman sa daghanan na nurok unsa ni mga nanapa ni, napay. Unsa man ni sila? Kana siya nature na siya na to. Mura na nagtao. Good nga kita kung ma-down ta, mutubo yung tagbalik. Ano na? Partis kinabuhi na to nga mo. Musaka yun ta ba? Asa kinabuhi nila no, kay gipaputol ko na itong niagi. Apa magabi kinabuhi? Natural kay namin sa likuan. Nya, mura na. Because of the responding method. Kita kay putol, mabuhi ka tagbalik. O, testingi, paputol. Sa man? Ah, ayaw sad mamatay Oh. lang sa Ano, testingan? Ano testingan magpaputol ka? Nakay gabas era. Dili. Di ba ni ino makato nga natay angay nga. Ayaw, cheese topic. Why cheese topic? Paputol ka ka? Ah, di lang ko. Di ko na ko. Kuhan ka ba sa? Oh. Suko nga gabasa. Yan. Ayaw na. Oh. Makatitanos na. Ayaw. Okay. Di ba ni aritas to sa imong kanang opisina kay tranatay kanang sa to? Si Tulon katong tulo ka tawo nga nangawat. O kato sila dayon, ato to silang tigaag disciplinary action kay para igasunod na tong kuan nila dagpan na nato sila kay anugon sa kayo ang atong mga katawhan nga magsigig reklamo na to nya kita di ta mo buhat no mahal ang takuas kwarta nya di ta mo buhat sa tong part Sakto yung kakap. Si Smile ka daw to tawa ang gamit ka daw sa mong kwarta gani. ay kaguolan ang kwarta kay matigaan ra lagi mo nako ay mo ko ba sildo nyo Oh. ayaw mo paguna ng sildo kay basta kita maningkamot Kailangan ko tabangan ng titi ka. Oh, Lumoy kayo. tabangan to na to kay sa sunod na to nga kung ani ka eleksyon dapit ang eleksyon niya mapildi ko sa akong eleksyon Ate sa gito una lang dapat tabang ng kape. Kigwar ba to? Banto Oh, kana. Anti-virus sa iyang Kana. iyutaan. Unya basi na mo ibang buhat nung na may mga kuan sa inyo ha nyamay na lang kuan mo sa man manguli lang sa mo kay tan-aw ninyo inyong kuan nya balik din mo na to para ma-report sa to unsay mga sitwasyon sa kunya paniid mo sa katulad ko dapat kamoy mangitag paagi kuan kay ako diri mabunggo ra gid ko Don't you ever problem? oh saman ikaw ba sila kay trabaho sa inyo Ah, di ko muli kita kay trabaho ko dito. o kato imong kuan kato imong giingon nga katong kayutaan nimo basin sundon to nya wa ta kabaw sa mga dagan sa panahon Wujud mo. Ah, sige, mauli lang sa oh mga. gigi kay ako diri sa maningkamot sa kog
Awani na dire imong. Oo, why kagol ay mo kagol. Lakaw na mo. Lakaw na. Sige, sige. Ay. Nahihan ako eh. Nagkaklapilido ka. Firmin. Kakartunagan na buwang ka. Uy, Min. Naani ka dyan lagi. Naog dia. Loko mo. Buwang nga ka. Naog dia. Betul mo kayo buwang nga ka. Ayo. Napay manakop. Nakop bitaw. Apa? Naon na may kadagan kay nakop. Buwan na day. Naog dia. Oh. Dakar na ako buwang nga ka. Pahit nga ako, di ko kabuhang nga ka. Naari din. Bahu ang utos agta. Saan na kigwa ni ilong. Sa ilong. Ay, pag-inuang di ha? Kigwa. Ikig ko. Mga ko ano man ikot katuni dira sa agta. Katik balor. Oh. Doon sa ko na. Isa man. May pred. Wala mo na kuyog. Wa lagi. Nah. Tagbaw ko pangita gani. Ay, kapi-kapi po. Uy, pred. Yawa, hendak lang kayo. Damian ako porma ni mo gud. Matay ay, nasami ko sa babae nga to. Dagan ako, lukso ko. Ana ay. Libog na yun sa asa ko magpa-doktor ani sa kuan ba? Laut Korean og sa Mega Fortune. Nagbisod na jud kuan ni kay kaning ambot na yaning libog naman ko asa ko magpakuanan ni ay. Lisod naman guni siya kay nakuha na bagdagan gani sangit man dito ana boom sangit. Ito na lang yun ka sa Mega Fortune kay kanay mong ilong. Kana murag kanang ayuhon ginag maayo ba kanang patason ba na sa na ilong nga ingon naman nagplatak. Dental hospital. Dental hospital o kana okay ra saman. Ikaw. Oh kana sa imuha murag ipa-apil ta na imuha kay murag nasangit ba kanas ko ani mo asa to dapit Sangit ka palungon tiga na sangit. ha dito do murag nasangit gyud na hagdo na oh saman asa ganita ikaw asa ta Balikon to ni Agi. Pagtarong mo ha kay dako ra ba kay kagay. unsa man Dako ra ba kay kagsa ra ba? wa ko sa ato man Oy sa kato day ingon kay imong kayutaan didi de. Kuyaw kay kwetoan. Dagang kay checkpoint. Kasi gipangita pa taron ay, gipangita pa siguro taron ay. Tarong ana di do butan magitos kap good butan Butan lagi kay to kay. oy Saman. Why butan sa mga kawatan? Kap man di man kawatan. oh mo na problema ron nga sunod asam ta ngawat sa ta Saman. kuyaw pa na masangit wala ilong nimo sab ay daw hala Na makuan. Ayo, dinampingan kay kuna dental seban. Di ay, agto ta rito kay daghan tog lubi dito maglamaw ta nya imuha sa to kayutaan. ambot lang sa dodohaan tog kuha ba tog di Lama to santol. ha Santol. kuyawa sana nang imuha gud basta eh daghan lagi ito makuha sad pero di pa to sure nga kuha ba pero nadyo kay posinto gyud na to Bantay sa mga buwan. lagi Bitaw ka buhang nga ka. basta agto ta na pre abot ta Sa abot ta. Imo na ni dire. oh ako aning kayutaan nga duha-duhaan Di ko mo sa to. ha giuhan ka naday mga butong basi kun sa klase Sagay, lagas, kana. lagay Alagay. do di ay Abot do kag lagay igo kas ko mo malagay nang naong. Lagay nga isa luya. may isa may kumamkat ka dire Ako'y bahala ng mga lugbe dia. Kani. May, kanina nga. Nang sakaay na kaglubi dito. Kuwan day ka ni. Oo, Kuwan day. Tuko gud ni. Ha? Tuko. Ay to ko. Kana may tuko. Aman. Asa? Na. Uy. Ano biya dagang to ko day. Kana tuko. Kana, kana. Ano ba? Ano? Man. Ako day pasabot niyo to ko day. Ayo sa ninyo ay. Aligod. Ayo ko. Ali ba? Ali. Nako Saan? itambal na. Itambal ko no. Unsa man niya?
energetic o siya. Kana tambal na sa arthritis mo ah. Arthritis din na. Energetic di alaksan di urom kana makaayo gyud na kanay imong bungi-bungi sa naong mawagtang gyud na. Urom gyud na. Lingi god. Oh. Ay kanang paimnon ko ato nimo. Oh, paimnon ra ka namo. Rumon ko. Ay sig bugal-bugal dia permin. Kanay nyo ato. Karate ta. Sakto ba mo sa batasan di ko nyo nanion oy. Karate ta saman. Gihug man ko ninyo bitkong. Bitkong veteranong kumong-kumong. Di man na maayo ko. Namang mahay kay kami martial art. Wa. Ay gumukit. Tara adto ka. Tara ta. Bukol dia. Dili mo masig. Ay pag mo na. Kasi nga ba kung natutaan rin? Ano yung mga problema? Eh, itong niyaging adlaw. Nanirekord sa muslingan, na ako yung nangawat. Yung nangawat, ako ang ko nung igagaw. Wala yung tao pa nang ibang hatag ng tao. Pati ka na gibuhat eh. Dili na nakawatan. Daghan ako mga kwarta na iwa. Di ko sultuon kapit to. Tulo ka tuig. Kapag mapildi na sa sunod eleksyon eh. Ulit sa may tao. Kinsa mo yung bata ah. Nakatong ning duha sa to. Mawat sa kitaan ni Butiti. Ano ba dito asal yun sila? Kat-kat na. Ala, nabuhi. Oy, kat-kat ang lubi, oy, kat-kat ang lubi. Ipauhaw na ta. Kat-kat ta. Nainay lang. Pabot, ari may dire. Pabot. Isang ka diya. Ang kota, ari ka dire gamay. Ha? Pero dire nga, ano, nindot ni basta lingkod ba? Nindot, oy. Uy, ano mo na pagkahitabuan eh? Hello? Hindi, pagkuhan mo doon ang tugot. Bigigit may pagdagan. Na may babuwire sa ubos. Babuwire? Pagdagan ako, una-o man. Una-o? Una-o. Kapana ba? Ikalikod. Sabi na nga. Sus. Bugalan. Ay, si natin katawa. Saan? Makatawa ka? Kanang saktura? Ha? Kanang saktura? Saan din ako pagkatawa? Mahalar ko. Ano ra ba? Habati ag naong. Mura man kag dugyot. Dugyot ikaw. Ang nagsipiyot. Oy sa. Oy, tarungan nagkat-kat diha. Kaayasan nimo makakat-kat. Oy, uhaw na mi diri oh. Ta magka uram ka gibalbal sa kuan. Kabiloy. Tulo rin sila dito eh. Gusto dikat-kat. Ini, dakpan ni ganyan mo. Time na ganyan. Tuon ako si Kap. Ginawa. May payanti ka? Ginawa. Katong tulo ka laki nga nangawat sa katong kayutaan ni Butiti ba? Nakitaan ako. Nasa kong kayutaan. Nangaglubi. Ya. Mas maayo ato tuon ron. Ron madakpan na to ba? Maayo na kay para makatabang sa da. Oh, sug na ko. Maayo kinabot ka. Na sige report nga ang atong tulo nanguha gud sa kayutaan. No? Nanguha. Atong tulo ka buok. Nya unsa ato buhaton? Atong atuon dakpon. Atong buhaton ani kani. Dire ka. Dire. Kanang. Ana dayon. Ana. Oh, kana. Mo na to buhaton. Pra atong dipinsa ligon. Ha? Igaabot na dito.
Pirungi ninyo. Di ka itong nagkat-kat. Di ito ka na Klaro kay di ito ka nang ikaguyo na tatong. Klaro na. Di na ito ganyan. Di na ito gayon. Diyan na. Mahuman na to. Tara, tara, tara. Tara, tara. Duhaan pa ni. Oh, silakan ya. Silakan. Bagi tahu. Nahiwi ko sugay ka mo na ganun. Mga mo lagi pabarang ng style lang, ikawatan kayo. Ikaw! Di! Kasayang sa ang kostyon. Hindi mo kong ipagdugukon. Mga tapawa mo. Mga buwa mo. No, no, no! No! Yatis na mo? Eleksyon na hapit niya. Parungan ninyo ha? Hey, come on. Tudung. Balik na sila. Kira. Kira. Tabut loy. Kaya na da. Oh. Diri, diri. Kamu magtataki-ataki dahil mo. Pinadakpa na mo. Tuon ako si amigo na ko nga mga kung paano ba? Tuon ako, para bisig mga katabang to na ako ba? Tuon ako eh. Panggita. Ay, grabe. Gusto kayo mo dagan si Juan. Ayo, adi ko na yun. Ano mo? Because the Ferrabol Dulamos. Grabe. Kamu, paminaw mo na ko. Oh, saan? Kamu, dako ta kay mong katabang nako kay hapit ng eleksyon. Dagol. Oh, dako kay dapat makadaog ko. Dili mo magpagsige papadlong, dako kay mong katabang nako. Wa milabot sa imong katabang. Amo the incredible of triangle people. Oh, the silver. Oh, naman Noy. Naranoy. Magi nakasuroy ka diri noy. Noy. Oh, Kapitan Ople. Kagugal-galab. Salamat kaayo nga. Nadakpan ni mo sila. Ang ako lang yun, ikamayo 14 mo, butar mo. O sige ha, kung ani mangayo mo pasaylo, kung di mo mga igpasaylo, ipapriso ta mo. Oo eh, maraming pasalo. Noy. Salo ajo ko mo. Buag kain mo, Noy. Stoy, magtalo mo! Ay pasaylo! Aray. Napaapila, pangayon na yung pasaylo. Love you, Noy. Noy. Sige nga, anay ni mong naon, Noy. Murag ikaw may kawatan dito sa Banwa. Ayo, Banwa Muntia. Ato, nahinay mo nag-istorya. Yun, uple. Murag kag mutya ng Banwa. And 3, 2, 1, so! What's up mga ka-J? So what's up mga ka-J? Kung napakatawa mo na ni mga ka-J, so thank you kaninyo guys kay para makabuhat pa may mga video, keep on supporting guys. So napa may pa shoutout guys. So ready to shoutout guys? Ikaw na. Shoutout kay Jay and Geraldez. I love you so much. Overtake together, ever. Rock with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. So another shoutout guys. Shoutout kay Shirley Larobe. Shoutout kay El Niños, Tapang, Sin, Manaban, Dayan, Manubag Jane, Andrian, J. Bacalso, Cherry Ann,
you, girl. Oh, shout out dahil si Juan, Kring. Shout out ni Jamaica. Jurulan eh. Jurulan of ni Militos Gasunya Tapales. Shout out niya. Shout out sa lahat ng nanonood. I love you so much together. So guys, kung na-love din yung video, guys, comment, like, and share. Then don't forget to subscribe our YouTube channel, guys, the JD Barcadas, and click the bell button para ma-notified mo sa mga bagong video. So guys, kung ganahan mo rin na video, comment down below para sa mga bago na mga video mabuhaton. Comment na mo dito sa mga challenge na gusto nyo yung mabuhatan mo, guys. So thank you for watching. So this is the JD Barcadas. Bye! We are here. Padawang namig uli de guys. So, sa kato ding kwan, wala din na muna kwan. Ay, uy. Madlok ta. Sa katong ganahan mo sponsor og kanang kamera. Honestly guys, wala jud may kamera. Ang gigamit nga kamera kay sa cellphone na gid, ako ang cellphone. Vivo Y9. So sa mga ganahan nga tapaw. Oo. So sa mga ganahan mo sponsor og kamera or kanang panggamit sa vlog di guys, don't forget to comment sa kanto nga sa kaning nga video. So comment lang mo dira. Dayon amo tan-awon ko nga kon. Please help us. So guys, mo dawat rami guys og kanang mga reuse na nagamit na guys para lang namo to. Thank you kay ninyo guys kung kuan makahatag mo pero okay ra sad kung dili guys. Dawat rami as long as i-support namo sa among page or YouTube channel na mo, the JD Barcadas, okay na dyan na guys. So mga to guys, so anong baboy man nga? Wag ito kita sa pa. Sabi pa, atong may gaw, mahiwaga sa pa. Dili pwede, I love you. So, mga edi kong sorry kining panday kang mami day kay wala ko ka shout out niya. Shout out ay ko sa mga uyab day si Cyril Rahasatilian together with Joseph Bombay. together with together sa ating family then Raha family then also Isyang family then sa mga ganahan don't forget ha kung gibalik-balik din pasensya kayo nanginahanglan gud ni kamera guys. So please tagaan mi ninyo og kamera. Wala guys, meron pa akong pag-asa na ganda. Dayon don't forget to to subscribe kung wala pa mo nakasubscribe sa mga YouTube channel. So